Sa makalingaw nga istorya sa Maria Clara at Ibarra karong gabi, tungod sa kalipay, magakos ni Clay si Ibarra kay gibalik ni ini ang iyang mga aryos. Apan hinay nga gitukmod ni Ibarra si Clay ug gipasabot ang dalaga kun nganong dili kini niya ang ayang buhaton. Samtang gipahibaw ni Padre Sibayla si Padre Damaso, kalabot ni Ibarra nga gikasuko sa hot-tempered friar. Gikasabaan ni Damaso si Kapitan Tiago kay gilimod ni ini ang biyahe ni Ibarra paingon sa San Diego. Nakonfirmar sab ni Maria Clara nga muadto sa San Diego si Ibarra maong nagdagpot siya og kandila alang sa luwas ni ini nga pagbiyahe. Samtang nahimong lalis tali nila ni Clay, Ibarra ug Fidel ang pagpanaog-daog sa mga tao nga nasaksihan ni Clay. Nalakbit pagsulti ni Fidel nga dunay higayon nga ang mga biyahero giatake samtang anaa sa dan. Ug tinuod man gipahunong sa mga goons ang biyahe ni Ibarra ug kaubanan. Ilang gidala palayo si Clay samtang naninguha si Ibarra ug si Fidel nga luwason kini. Mga kapuso, ayaw gyud si Piata ang pagsunod sa Maria Clara at Ibarra sa GMA Talibabad human sa 24 oras.